Ganihara kasi silpon-silpon diha. Ha? Isugo ka dito. Mura kang presidente diha. Presidente. Ito, no? What if president ko sa Pilipinas? Unsa ko ingon sa SONA? Please welcome the President of the Philippines, Mr. Yuki. Thank you. Thank you sa inyo Karon ako ang pinakaunang SONA sa unang first month nga akong paglingkod sa pinakaunang first presidency na pinakaunang first time sa akong life. Gusto dahil ko magpasalamat sa mga bashers. Salamat mga bashers, no? Karon ako na state sa ako ang pinakaunang first nga state of the new abnormalities. Karon ako na isulti sa inyo unsay mga plano nako para sa ato ang countryside of the moon. Kani ako advokasya para gini sa katawhan diri sa Philippines of the nationwide. Ang tanan ga ML hatagan ako skin ug hatagan ako sila 10 million nga allowance per month basta makadula sila ML nga walay gamit data o wifi. What? Ug kanang mga ML players nga hambog, ako na sila ipa-rank down, bahalag wala pa sila kaagi og rank up. Mga bobo! Og tanan nga bagyo nga mosulod sa Pilipinas, dili na basta-basta makasulod kung walay quarantine pass. Tanan walay uyab, tanan single, akong hatagan og uyab pero by schedule. Ug tanan nga mga lalaki nga naay raider, i-require na ako sa LTO nga patauran na silang sidecar aron mapuslan sa kalibutan. Dili lang kay magsigig pa choy-choy, bisag walay lisensya. Og istoryahan na to ang mga hype beast. Ang mga hype beast sa palibot, tanggalan akong hype para beast na lang sila. Ug kanang classmate nimo nga walay ambag sa inyong research, ako na sila ipatandem or ipa-groupmates ni DJ Lonyo og ni Kim Chu. Ug tanan mga mamayutay, ako na sila tulion hantod wala nay bilin. Abusar mo ha. Ug kanang mag-uyab nga mag-video call nga dugay kaayo mahuman, ako na sila putlan og wifi. Kalas-kalas rakas kuryente, ora gyapon bulag ray padulngan. Ug kanang mga gapang ghost diha, ako na sila ilubong hantod magkita sila ni Casper. Ug kanang mga paasa diha, no, ako na sila ipatrabaho sa pag-asa aron sila'y mo tagbo sa Bagyo. Ug kanang mga babae ug mga lalaki nga gapamilig gwapa o gwapo, ako na sila ipadala sa outer space kay mga wala mo'y pulo sa earth. Para sa mga tindera nga ang isukli kay candy, maghimo kong bagong batas nga pwede na pod candy ang ibayad. Te, palit kong coke na ako'y 5 ka candy. Kanang tanang fuckboy akong ipadala sa Mars aron makita silang alien things.
ug tanang loyal diha no. Tagaan ako tag-isa ka hektaryang yuta pero sa kuko. Tanang pisunet diha nga baho kaayog headset, ako sponsoran og AirPods para wireless. Dali ra pod kawaton. Ug kanlang mga naiutang nga kung paninglo nimo magpabungol-bungol, ako palitan og bag-ong dunggan. Syaro di ka kabayan. Pwede na pod mag-order og uyab online nga walay shipping fee pero by body parts ang pag-deliver. Ugma ang tiil, sunod adlaw ang kamot. Ug maabot na gyud ang inyong hangyo nga mabutangan nag-ref ang cellphone. Ug tanan nga dili mo sulob og face mask, kuhaan akong face. What? Tanan nga mga ghost hunters parehas ni Ed Kaluwag, ako patauran og third eye. Pero gipiskat. What the fuck? Tanan nga mga mamili og dato nga mga uyab, ilisan nako ilang mata og color blue pero buta. Ug ginabi na sa tanan kanang gareklamo sa mga online class kay wala daw sila'y internet pero magbuntagay og video call sa uyab. Dili ta mo ibtan og wifi. Dili ta mo kuhaan og connection. Kuhaan ta mo og uyab. Ug mao lang ni ang akong mensahe para kaninyo mga youth, para sa akong first nga pinakauna nga sona. Focus on God and everything else will follow. Di ka ba to, ha? So man nga president ganit talaga ni. So kay humanaman ta sa ato ang sona no. Karon mag-shoutout abot ta. Okay, daghan kay nag-shoutout. So kung gusto mo kami pa-shoutout, just comment down with the hashtag quiz or Yuki. Shoutout kay Ruben TV nga kauban ako sa Bukidnon Vloggers. Kay ka Lorraine Lunzaga. Shoutout pod kang Mark Dave Labrador, Chef is World. Shoutout to you. Shoutout kang Tupinatics. Shoutout tanan sa mga members sa Bukidnon Vloggers ug tanan sa mga subscribers na ako diyan. No, thank you for supporting me and road to 1K subscribers na ta, and continue watching my videos, share and drop a like or comment and subscribe of course kay magpadayon ang hatag og good vibes no, bahala mo ra tagbuang dire no. But thank you for watching guys, and until next time, see you in my next vlog.